Morning ga. Bugtaw, kapoy, hangak. Unsa pa man yung ipamati diha. Padayon lang ha. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Tugno kayo, nagpagpag pa diri sa Baguio. Baguio, Bugo City, Cebu. Karon mga ga, ang ika-26 nga adlaw sa ato ang 100 day running challenge. Usahay mga ga, naay mga panghitabo sa atong kinabuhi no nga makuan ta, mahunong ta sa ato ang ganahan nga makabot or goal. Usahay natin mga mabuhat nga wala sa atong plano. Pareha atong inom-inom namo nila ni paring Ryan. Pero okay ra to siya kay nalingaw man dato no. Mao toy gitawag og cheat day mga ga no. Muna gitawag nila og cheat day sa uban. So tawag ko lang po na to cheat day. So karon padayon na ta sa atong goal mga ga. Ta. Dagan ta. Let's go. Grabe. Bugnaw kayo mga ga. Papatas singuta. Ganyan raw dinagan, wala gisingot. Bugnaw kayo. Iyang mga replay ako. Ham dito ka chat. Singot kita mga ga. Potasa. Medyo ina itong kuadron. Stamina o endurance. Mga mo giniinom. Sa kita nako ninom po ko. Boy, sa kasut mga ga. Unsa kita mga ga, basta warrior, kundi fighter ka. Ayaw kalimot pag. Boy ha, ampo gid. Kay mao na ato ang kaming og ginagiban sa atong pangalaw-adlaw nga pag kinabuhi. Basta mobil sa ta. Kusog yung leaking. Padayon ga. Agan ga. Padayon. Padayon bisa gapoy. Finish na. Manatagdagan mga ga. Maglakaw na gud ta. Bitaw. Bisag unsa pa na nga sitback atong masugatan mga ga. Di ta malimot nga. Padayon ra kita sa ato ang goal ha. Hangtod sa sunod higayon mga ga. Hangtod sa sunod natong adagan. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you.